Unya karon ni demanda og damages ang usa ka atleta sa martial arts nga karate human nga matupad na sukamod sa track oval diha sa Cebu City Sports Center Abiliana samtang nag-training agi og pagpangandam sa yang tournament nga salmutan. Doon na siya tournament nga salmutan mga kabumbo, ga-practice diya sa Abiliana sus kay na sukamod man na piang taong ihagda tudlo. Nangayo si Carla Katrina Kim Arriba og 880,000 nga damages alang sa iyang medical expenses, loss of income o moral damages sa mga kabombo. Unya sa ato ang naibawaan, mga duha na ka buwan ang nakalabay, human ang July 2024 para ron pambansa nga naguba og adunay mga lungag ag rubberized track oval nga bag-uhay palang kinigi ayo mga kabombo. Ang Cebu City Government nagasto og 53 million ka pesos alang sa pag-renovate sa Cebu City Sports Center. Lakip na ang pagtarong sa track oval mga kabombo. Nakaangkon og matong papian sayang nga tudlo ang atleta nga si Arriba hinungdan nga wa kini makahinayon sa yaga tournament, wa mahinayon sa yaga tournament, wa kapil, wa kaduwa kanapa sa ipian sa yaga tudlo mga kabombo. Unya atol sa regular session sa Cebu City Council niya deliver sa yaga privilege speech siya Cebu City Councilor Ray Jalon mga kabombo. Matong pa ni Konsehal Jalon nga tulubagon sa Cebu City Government ang nahitabo sa maong atleta. Kini base usab sa article 2189 of the Civil Code of the Philippines. Matong pa niya ito na Jalon nga ang ngayon usab nga manubag ani ang kontraktor nga SBB Builders Incorporated mga kabombo. Unya subay ini yawag usab ni Konsehal Ray Jalon si acting Cebu City Mayor Raymond Garcia nga ipadali ang pagpaayo sa rubberized track o ang temporary nga pagpasira sa mga linya nga adunay guba. Ang mga guba aron po niya dili masubli ang aksidente. Buot pasabot kato mga linya ba numberin na 1, 2, 3, 4, 5 ang mga linya ana nga nay mga guba isirado o na ay padagani diha ay patuyoki o mga mag-jogging, no? Kaya naay na disgrasya diha, naay na tumba diha, naay na dagma, naay na kuag gani ang na sukamod. Nasukamod gani ang martial artist, ang usa ka karatisyan mga kabombo, how much more sa uban nga mga yanong nga mga tao, labi na sa mga senior citizen nga mag-jogging diha sa Abiliana. Sayo sa bintag, may mga senior citizen yung taong diha nga jog walk, jogging lakaw. Pasingot makadumbo nga magpainit pod para pod nga kondisyon sa lawas na nasukamod mga itong karatisyan katong usa ka atleta nga martial artist mga kabombo nga kini nga himsog ka ito. How much mo sa uban nga mga sugbuanon nga mag-jogging diha karon sa Cebu City Sports Center mga kabombo. Sulti ang tamo human sa panahon pambansa nialig diri og balik ang Abiliana kay taas kay panahon di pasrado ni Mike Rama apan palpak pagyud ang preparasyon mga kabombo kay nga nanggawas ang mga balita overpriced. Kini ang dako ra kaayo ang gigahin nga kwarta para sa paron pambansa unya wa na man kadimao. Example kining rubberized track oval. Unya pagkahuman mga kabombo kuha pa gyud sa sukod nagigamo-gamo dali pagtrabaho. Sayang ang usa ka tuig nga preparasyon sa mga atleta kay naka-break og record apan wala ma-recognize sa palarong pambansa kay substandard ang sukod sa track oval sa Abiliana mga kabombo. Yatay guma nga gipapilit diha sa oval nangalaksi dayon. So ngani ana mana makauuyaw kayo nya ang back ganun kali na pwede padaog ang SBB Builders nga daghan paunta o kalimian napalain unta nga lowest bidder nga niapil sa bidding nganong wala man to gipadaog nganong kanimang SBB Builders kinsa man ning taga Cebu City Hall
kinsa maning official sa City Hall nga suod nga higala sa taga SDB Builders, mao nganong kanimay maigi padaog.